Ikaw among gasahan sa langit nun nga gahom. Ikaw among gasahan sa pagbakilabihan. Uban ang Panginoon, mabulan ka karon. Katahon ning kabuntagon, miduyog ning tanan, ning halad nga langit nun, ning awit nga mo karon. How beautiful is the morning as we come and wake in you. Our hearts so filled of gladness, and the land is so for you. On the day that you were born, all the flowers born into bloom. The world was filled with colors, and the strain of the welcome song. I wish you happy birthday today and the years to come, and may you feel the world and the word that we sing alone. Sa among pagluhod, kanyus ng radyo ngaon tamaimo ang Diyos nun nga grasya. Lord, igsoon mo, sumbi ang pag-ampo, paghigugma kanimo sa Diyos nun nga tao. Pag-amputi ulay, walay pagkatapos. Sa ulong namo ang mahal nga Ben Maria. Langit nun amahan, aniya kami karon nagsaulog sa among mahal nga Birhen Maria, nga among inahan. Mahal nga Birhen Maria, aniya kami, mga Mary, nga nagluhod kanimo sa mga tubangan nimo. Imo karon nga birthday, among ipangayong mahal nga Birhen Maria sa among sa tagulong namong among chapel nga San Vicente Ferrer. Mahal nga Birhen Maria, aniya kami mga kanakadis tagulong. Isip mo yung mga kanakan, hinaot nga ikaw, magputar ka na mo, umagapos ka na mo sa kanunay. Hinaot nga sa among pagpanaw, sa among pagbisi, sa among pagkinabuhian, kalibutan, nga ikaw ang among number 1 nga inahan. Tabangin lang kami sa pag-ampo sa imong mahal na Hesus Kristo, nga amahan sa kanunay, nga unsay among problema, unsay among ipangayon diha kanimo, ikaw magtawag ka na mo paghan
Kristo. Mahal na Birhen Maria, imong birthday karon. Tagay lang kami sa mga blessing na mo, sa mga usakan na mo, aling ang mga kanakan. Ngay naot nga sa imong pagmahal niya na mo, nga iyaan mga anak. Gagsay tang kami kanunay, labi sa umang kanak, ay mga anak, nga di alin nagalagad. Ilabi na sa mga anak, sa mga anak, ang mga tagpamilya. Ang among ipangayon diha ang mahal ni Birhen Maria, ang kalinaw, o ang grasya kanunay, o ang sa taon, iway kami sa mga kadautan, ilabi na sa mga kanak kanimo, iway kami sa mga sakit-sakit. Tabangin lang kami kanunay, anaa sa mga problema kami sa mga tagusa kanamo, anaa itang mga problema na dili ka magkasabtan usahay. Tabangin kami sa inyo, importante ang grasya kanunay, bukong kanunay kanamo. Kaya ikaw amo po itong amahan, uminahan sa kanunay ng mga anak. Kanunay ng alaga diha kanimo. Ilabi na sa hapit na October na maglakaw kami sa imong rosary. Mga Black Rosary, tabangin lang kami sa matugusa kanamo. Mamakalahutay kami sa mga leader sa paglahutay sa pag-Black Rosary kanito. Mahal nga Birhen Maria, happy birthday. Gisaulong na mo ang imong adlaw na tahon karon na lumina kami rosary kay media sa imo. Amo sa among na madungos sa matugusa diha kanimo. Kung sa ilang mga problema, ihatag. Kaya pinagay ka na sa pagduuli mo kanina, ikaw na sa iyo sa ilang mga problema, ihatag mo karon. Mga ngayon sa adlaw ni mong natawhan karon. Happy birthday, Mama Mary. Matagusan, maduol kang mahal na Birhen, mga moyo.